Napod tayo na dawat nga report kani adto sa atong mga partners sama sa Talikala. Yes, Nga nahitabo pod na dinhi sa atoa sa Davao. Dakbayan sa Davao. Oo. So, ang pangutanan nako as inahan, and I know ikaw pod as ginikanan, anong nagkaanam naman hinuon o nagkalapad na hinuon nagkadaghan? Bisan tuod og internationally dai gipaningkamutan yun na dai no sa ato ang mga authorities nga madakpa ng mga ingon ni ana nga nagapanguso og katong mga nagapatronize ni ana dai. But still tungod sa ang accessibility man gud ay agi man gud sa internet, agi man gud sa social media dai myself mo nang lisod yun kaayo dai ang pagdakop or ingnato pag pugong nga may tabo na sa mga ingon ni ana day myself. Pero akong pangutana ba kay ginikanan mo gano? Kay grabe maguday, lucrative kayo day ang kuan ana day, ang kwarta ana day nga gina-offer niya ng mga tao radyo man myself nga gahilig or ingnato nakagusto or ingnato nagasunod niya ng klase nga mantang sa kanabitang uwag day myself. Kwarta jud dong iri. Kwarta jud no kay limang ka ana imong anak ibaligya nimo kay para makakwarta lang ka. Tungkol sa kalisod sa panahon karon